So adlaw na tantanan guys. So manglakaw sa may karidot kay matukos clinic sa Sinchis kay magpalarot kog ngipon, madyon ta palarot ni kay namo kay tulo ka buok na danhi nga nagkuan ka na dadaot ba ni buho sa hanan sa ipalarot kay hassle mo andar ngat aw kon siya sakit ba ngot usahay manan man sa ipaibot kay ko kabalos mo andar bisa ngipin og moy makuan ngipin og moy mo andar lisod sumato sa mi karidot kay gapon nga tumigahapon kasi kung tawag silang number one man line man muna sila pagkapon muna sila apri so karon may mo adto muna yung palarok ng ipunan kay kung andara sa kita di ko kabaos madyo palagi sumbagay kay makabaos ko kalatot ng ipon di nakabaos makabas ako na rin sa mga ipot ng haning dagdag kag martilyo putputog di haning pangazuon lagi dagdag ni na mabaos ko haning dagdag ni na kimi tanam ng mga tao dari yan may Sinchis Dental Clinic Bans Kimi paibot ng tag isang daot nga ngipon ipaputod isang ngipon guys ipaputod at ipaibot kanina putod mong good na pila na paibot pila ang sa sunod ang kuan 18 okay na Kim bak na Kim 18 magyapon mong timbang di ba natmun ag 0.5 mong timbang nang duwa kang ipon di po na room na kay pangab na po man na botol man on bis pagbira na paghingong kasi ipon na putod man hinoon so na gani ay so apils Kimi paimtan pa na Kimi girl kumalag ibot kagay mo pa na amiga ulit nami kay kumalag ibot salamat ka ayong lok ha di sana magkuhan og mainit unhan mo okay ba kapit may karon 4,700 among nabayaran guys 4,700 uy na yung motor na barang ka daga may pagay alam among nabayaran ha? Tubel kami tubel yan mes bye guys hindi pahit may ice cream kay pa kuan man ayun nang hantan daw lako ya pa bawal ko si pangluwa Kimi nisa sabi Kimi tara ko kaya ka na lumbay mo? lumbay lagi na tolo bugnaw sa guys pwede pa man sa as in kuan kay makam ni anesthesia ha? Hay ba? May ang tambal hay da ay arong wala maago wala masakyan ikabaw itinagik nainit patangan sa dugo sakay ako nagkabaw di ka pwede maglaag ha kay kuan kanang init bawal mo kas init bugat hoy sa ita nakay napungot pang kusangit pang kailang sakita guys tungod tong kasangit pang kailang sakita ang ipangadyo kaya dagdag kong martilyo ron tulo ka buok guys Zara, ada forma.
kaya sa tibuok pa na buhok gamay. Katong duha nakapudpud na. Yan yung forma. Lang makuan. Nanti na si Tibia. Yung forma guys. Kana siya. Na. Muna yung katong kuan pa na siya kanang tinganda ng gamay pa na siya og kuan pero na. Kana na. Naibuhok ninja gamay. Kana siya palarot. Kanang tapad na sila. Kari pwede kini buhok na zid ni as in. Na. Karang sa pudpud na zid. Da. Larot na kadag kuan. Thank you Lord na kuan na kadud. Dugay na nang gustong ipaibot na ibot na kadud. Lami mo ibot to sinsis kay way sakit. Kimino. Lagay mo duwi. Para mo imong kang ipon. Nag-ice cream na yan. Papa. Ice cream na guys kaya mo na mag-ibot. Kailan sa bagas na panay konsilawang panang gapas. Bawal pa na ako ng mga ininit. Bukas, uy. Bantay ka na dyan, dagdagan ka ng matilyo. Katan nyo nga yun. Tak ice cream, ice cream. Kumapay, gusto ka? Ikaw. Ayaw natin. Ayaw ko. Anong tawig? Kaan ko. Nagkaroon mo dito ng hintir ba eh? Kuhan ko na, minus og ka ng anesthesia ng hintir. Kasi hintir, kung mo lagi pahid na ha. Dito man turok-turok. Yung mga mabilin. Nabilin ako no diri. Mo dito guys, katong inibta na sa una. Pag mag-ibot, pila pa ka buwan, grabe sakita. Grabe silang agwan sa niwang gusulad to. Diyan, mo to na agi kong tagam. Mo to sugod adto, ano to ko paibot. Mo na ron, di ano ni dagat na tulo. Tapos napad sa ibabaw na yung mga kanang mga tuod, nga bilin. Pat ka buok, dari duha. Tapos dapat diri ka to nabilin nga ngipon. Itong mga inibtan na adiri. Dua ka buok. Kapan pa ni ka buok na yung ibtanan. Napay enam ka tuod. Tuod baka na paek. Kay mula gitong kotong ibtan ko nga. Ang agi kong tagam ka ng sakita. Ito lang ilang ibot. Bay sakit. May kargado ka anesthesia. Tupiri mo ko sa aho ma. Ugma. Sa kimi. At sa kimi gas nindot na ilang ipon. Kaya natangsang nagdaring mga earthon. Ito ang huli. Okay. Ay, butang sa unan. Aram na. Ano kay pamaek. Tulo ka buok. Ang pingan na dun na ka. Anak. Bawat yung kaulog anang arang ini ka kadyo. Kaya na pabugnaw-bugnawon. Karang kuno di mabuka ag hamad. Manakag kaunday. Napa? Ice cream. Mana ka eat ice cream? Ako na ka ice cream. Thank you Lord. Ako na Bakit gagawin. yung motor pa? Na sabog. Pag motor mo andar. Gubapod ang motor. Karaw-karaw. Pag paandar. Grabe mga karaw-karaw. Tuan makina. Klaro kan 100. Paano po ma? Katuloy ko ang motor na. Motor. Bike. Lakaw. Ha? Gamit ka doon ng motor na bike. Saan taman. Bigyan mo motor. Hindi na motor pa. Anong lab din to ha? Pa. Makikita Katuloy motor na iba. Ani kay ibarog. Ani kay ikuran. ang pasili ni Ana. Pa. Katuloy motor. Take 1 cup 3 times a day for 7 days. For 7 days ko na guys. 1, 2, 3. Di na
4, 5, 6, 7 days. Bantag ko to hapon. Yes, in case magdugo ka na iya, imnon. 3 times a day mo kuno, 3 a day. Take 1 cup 3 times a day. Bantag ko to hapon. Nakatimi. Nakatimi kaya nabaw ng kaalo. Ito guys. Pangalan ko. The Vampire Kimi Girl. Tay doa kasi cute dari. Si Limon ug si Gamating kani ampun na mo siya guys, kana ampun na namo. Oh, tagsa mo uron sa bangus ha. Ha. Luto na siguro ni guys. Kuan. Asa na. Kuan ano luto na ba ni siya? Tuloy itong kuan ano luto na ba ni atong bangus-bangusin. Mura ba ni nahi bali-bali. Awa pa ko ang pasiguro ni. Kasan pa dunon. Siguro ni. Kuan. Pa ni. Hello pa ni guys. Hello pa. Hello pa. Pikas. Luto na guys. Luto na. Luto na. Luto na siya. Luto na. Oh, diba? Okay. So, tayong bangkagan itang kahoy ko rin isayang. Okay, na guys, ang kinalamian namang sinugbang isda. Maraming tagsa mo ming, dali ming. Luwata sa paday. Okay. So guys, maniud to tanin jo. Ito tanin jo guys, kay karon tataad. Hindi mo na patagkambaw. Ano pa tagtambal? Maniod to tanin jong tanan. Diyan na may sausawan, ya guys. Ang aming sausawan nga curry. Nantangon. Niod to ta guys, niod to ta na may sinugbang bangus na may sausawan nga lamig kaadyo. Ito ta everyone. Dali na dai, kuya. Niod to tanin jo. Dali na mo. Ha? Karon na na. Init pa ni ma? Init pa ni? Kana mulami. Na tangad ya sa mga ibatangag. Mga ibatangag tangad. Ma, din ako English ma. Ay din ako kanang Saya. tingog. Ano man? Pan ako. Si Bidikay, Wilay, Yay, Ano man ka-insik na ka? Yay, Oya, Laylay. Laylay Papa, Bayot, Ay, wala. Naloy. si Papa, Luy, Bayot ka pa, Bayot yot, Agad sa ilumiin. Negrong wa na halin. Sige na, Kimi. Kana, si Papa lagi pa, ay, Amerikanong wa na halin. Kalit ni. No, wa ka na halin. Kalit. Kaya sa may nahalin. Oh. Amerikanong di ay ko. Bukan na. Di. Patubig sa? Tubig. Kaya. Kami nyo. Kuya, dali na mo. Guys, nasi Jay tangad sa ilalim. Ano? Pato ng tangad. Para ni siya pahumot ba? Pahumot na si Jazz. Para ni pahumot na rin kuan. Bangus. Muna yung nakapahumot sa atang kuan. Sinugba. Kanina. Tangad mo yung makapahumot. Sinugba. Tangad ra guys. Fights na. Kana magani maglitson. Tagbaboy. Magkuhan tagtangad. Nami ang magani. Huwag na perform. Nami, na.